wala ko magdahom nga maluwas. Sa dihang isang nainya ako, nahimong mabunga-unang pangandoy ning kalag ko. Kaluwasan ihatag bisan niliya ngayon. Daw imposible ang panghitabo, si Kristo na higugma ka nato. Bisan unsa pa ang walay laing higayon nga atong paaboton. Kamatayon ni Jesus di nasuplion. Sa dihang isap nainya ako, nahimong mabunga-unang pangandoy ning kalag ko. Kaluwasan ihatag bisan niliya ngayon. Sa dihang isap nainya ako, nahimong mabunga-unang pangandoy ning kalag ko. Kaluwasan ihatag bisan nili kagayasan, ihatag bisan nili kagayasan, ihatag bisan niliya ngayon. Mayong buntag ka natong tanan. Happy Sabbath. Atong pasalamatan ang manindot nga mensahe sa awit nga gihatag kanato sa ato nga mga higala sa Leviticus Singers. O nini nga kabuntagon, ato usab gi-welcome ang ato nga mga kahigalaan, mga kaigsunan, labi na ang karon pa ang nakasulay sa pagsimba sa adlaw nga igpapahulay. No? So sa ato nga pagsimba sa adlaw nga igpapahulay, usa kini ka adlaw nga pagsimba. Og ang ato nga programa nabahin kini sa tulo ka mga bahin. Mao na ang sa Sabbath School, no, kanang murag nag-eskwela ta, naatay discussion diha. Mo nang panahon nga mo discuss ta sa ato nga leksyon, dunay mga pangutana, dunay mutubag sa mga pangutana, dunay mga lektura. Og sa divine worship, no? Mao kini ang ikaduhang serbisyo o ang ginatawag nga hour of worship, mao kini ang pinakasulimni nga pagsimba, no? So og ang ikatulo mao kana ang AY program nga ang design sa ato nga programa kasagaran kini mga programa mahitungod sa mga pamatan-on. So mao na nga sa adlaw nga igpapahulay, usa lamang ka adlaw ang gipangayo sa Ginoo sa matag usa kanato, kinahanglan nga kini nga adlaw ato gyud kini nga igahin ngadto sa ato nga Ginoo. So dili kita magahimo sa pagbuhat sa ato nga mga buluhaton, no, kung naatay mga labhunon, naatay mga trabahonon, kinahanglan nga ato na siyang ibutang dito sa unang adlaw ngadto sa ikaunom ka adlaw.
So niini nga kabuntagon na alamay kitay mga pipila ka mga tema nga nahabilin sa ato nga pagtuon o ang una nga atong pagatun-an niini nga kabuntagon ang sangkad nga agianan. Sa tibok semana nagahimo kita sa pagtuon may tungod sa kinabuhing dayon. Ang mga lektura nga atong nagdungog kanunay nagatudlo kanato mahitungod sa kinabuhing dayon. Og ang dalan nga ato nga ginalaktan, no? Naakitay mga dalan, nagkadaiya nga mga dalan nga ato nga ginalaktan. Posible nga ang ato nga hunauna kung pangutan-an ta karon asa man ka karon sa imong ginalaktan. Naa ba ka sa dalan sa kinabuhi o naa ba ka sa dalan sa kamatayon? No, posible mo ingon ta nga wa ko'y nagpili anang duha, no? Apan sa ato nga pagtuon, ato nakaplagan mga kaigsunan nga mupili tag sa dili, doon na lamang kitay duha ka mga dalan nga ginalakwan. Mao kini ang dalan ngadto sa kinabuhing dayon o gawas ni ini nga dalan padulong kini ngadto sa kamatayon. So karon ato nga pangutan-on ang ato nga kagalingon, asa man ta karon nga dalan? Asa man ta niini nga dalan mga kaigsunan? O kung kita gusto nga makakaplag sa kinabuhing dayon, kinahanglan nga mubalik kita sa karaan nga dalan nga mao ang matuod nga dalan nga ang gibasihan mga kaigsunan mao ang balaang kasulatan. O ang dalan sa kinabuhing dayon wala kitay lain nga makaplagan mga kaigsunan diha lamang sa balaang kasulatan. Ug ang balaang kasulatan mao kini ang magagiya kanato, magatudlo kanato sa pagsunod sa dalan sa kinabuhing dayon nga sa diin ang balaang kasulatan kanunay nagatudlo mahitungod usab sa mga kasuguan. So ang mga kasuguan makigsunan mao kana ang giya nato ngadto sa dalan sa kinabuhing dayon. So karon ang ato nga tema ang sangkad nga agianan. Ang tawo mga kaigsunan ganahan kanunay nga muagi sa kanang lapad nga dalan. Ang tawo ganahan gyud og kanang haruhay nga dalan. No, gani atong ma-imagine kaniadto kining dalan sa kamanga lisod pa kayo, no? So gani mga kaigsunan na-assign ko sa usa ka area, usa ka municipality nga ang iyang mother church mga kaigsunan mahimo nimo nga di nimo ma-imagine nga kini di ay ang mother church kaniadto. Gumikan kay ang mother church kasagaran mga kaigsunan basta mother church hulagway nato nga dako ang mother church unya daghan og miyembro. Pero ang mother church sa usa ka municipality mga kaigsunan nahimo nga gamay og halos hapit na maguba mga kaigsunan nga murag tan-awon nimo nga murag kanding naman lang ang nagsimba o nagpuyo nini. Kay nganuman mga kaigsunan, ang ilang mother church kaniadto nahimutang ngadto sa bukid nga sa diin mao toy pinakasentro sa wala pa kayo na develop ang mao nga municipality. Apan sa diha nga na develop na mga kaigsunan, daghan ang milugsong dito sa ubos. Ug unya mas dali ang unsa dito, mas accessible ang dalan. Hangtod mga kaigsunan nga di na nila kaya i-develop ang ila nga mother church kay wala may dalan. Wala may kanang insakto nga dalan nga makaadto ang truck, maka-deliver og balas, maka-deliver og mga hollow blocks o mga materyales. Wala gyud nila mga kaigsunan hangtod nga ang tanan nga mga lumulupyo niadto didto na gyud nagasimba sa bag-o nga simbahan. So mga kaigsunan, ganahan ta kanunay aning sangkad nga dalan, kining lapad nga dalan, ganahan ta niining highway, sementado ang ato nga dalan. Apan ang balang kasulatan mga kaigsunan nagaingon, Proverbio 16:25, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tawo, apan sa katapusan niana mao ang dalan sa kamatayon. Mga kaigsunan, ato di ay nga timan-an nga panagsa dunay mga dalan nga murag tan-aw nato maayo, no? Murag kini nga dalan hayahay man ni, nindot man ni nga dalan.
siguro mao na ni ang pinakamaayo nga dalan alang kanako. Apan sa ato nga pagpangalagad mga kaigsunan, kinahanglan susihon ta ang ato ang nga dalan nga ginalaktan. Sa ato nga pagpangalagad, kinahanglan atong isiguro mga kaigsunan kung kini bagyod nga dalan mao bagyod ni ang magahatod kanako ngadto sa kinabuhing dayon. Mga kaigsunan, ang dalan diha sa Biblia may tungod sa ato nga pagpangalagad, wala kini nahulagway nga kung kana nga dalan kinahanglan nga ang matuod nga dalan kinahanglan daghan ang nagsubay. Ang matuod nga dalan kinahanglan hayahay, dili ing ana ang gisulti sa balaang kasulatan mga kaigsunan, no? Apan matud pa mga kaigsunan nga ang dalan ngadto sa kinabuhing dayon usa kini ka sigpit o gamay lamang, jutay lamang ang nakahimo sa pagkakaplag nini. Gani ang Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingarian sa langit kung dili ang nagatuman sa kabuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mga kaigsunan, kung imong tanawon, dunay daghan nga mga katawhan nga nagahimo sa pagsimba. Nagaalagad ngadto sa Ginoo. Apan matod pa sa Dios mga kaigsunan, dili di ay ang tanan nga nagasimba, dili ang tanan nga nagaalagad sa Ginoo makasulod ngadto sa gingarian sa langit. Kay ngano man mga kaigsunan, unsa ang iya nga gisulti dinhi? Kun dili kadto lamang ang nagatuman sa kabuton sa akong amahan nga naa sa langit. Sa diha di ay nga mupili tagdalan mga kaigsunan, sa diha di ay nga mupili tag-agianan ngadto sa kinabuhing dayon, ato nga siguroon nga kini nga dalan kanunay nagahimo sa pagsunod sa kabuton sa langit ng amahan nga naa sa langit. Gani si Salmista David mga kaigsunan, sa diha nga nakakaplag siya kapasayloan nganha sa Ginoo. Matud pa niya, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios ko. Oo, ang imong kasuguan ania sa ako nga kasing-kasing. Ang kabubuton di ay sa Dios mga kaigsunan, mao kini ang kasuguan sa Ginoo. Sama ni Salmista David nga sa diya nga nakakaplag siya pagpasaylo gikan sa Ginoo. Gusto siya nga mualagad ngadto sa Ginoo nga tinud-anay. Gusto siya nga mualagad ngadto sa Ginoo nga kanang seryoso nga pagpangalagad mga kaigsunan, og sa diha nga nakakaplag siya niini nganha sa iyang kasing-kasing, gusto niya nga sundon ang kabubuton sa iyang sa Ginoo pinaagi sa pagbuhat sa mga kasuguan. Gani ang Ecclesiastes 12:13 mao kini ang katapusan, no? Og kahadloki ang Dios, bantayi ang iya nga mga sugo. No, mao kini ang ato nga makatungdanan, isip nga nagasubay sa dalan sa kinabuhing dayon. Isip nga nagaalagad sa Ginoo, kinahanglan nga atong bantayan ang iyang mga sugo, gumikan kay kini mao ang ato nga katungdanan o responsibilidad, isip nga nagaalagad sa ato nga Ginoo. So sa ato nga na tun-an sa miagi, kung asa gisulat sa Ginoo ang iya nga mga kabubuton, iya kining gipahayag diha pinaagi sa napulo ka mga sugo. So kinsay nagsulat sa napulo ka sugo? Dili si Moses, kung dili ang Dios mismo pinaagi sa iyang mga tudlo, og iya kining gihatag ngadto sa kang Moses human nga siya nakigsulti ngadto kang Moses. So ang Dios mao'y nagahimo sa pagsulat niini mga kaigsunan. Wala niya giingnan si Moses nga Moses pagsulat og napulo ka sugo. Kung dili ang Dios mismo mao'y nagsulat nini, unya iyang gihatag ngadto kang Moses human niya nga gisulat ang napulo ka mga kasuguan. So mag-review ta kadali mga kaigsunan. So unsa ang mga napulo ka mga sugo nga gisulat sa papan nga bato nga gisulat mismo sa Ginoo? Una, dili ka magbaton og laing Dios. Ikaduha, dili ka magbuhat og mga larawan nga linilok. Dili mo paggamiton ang iyang ngalan sa pagpasipala o hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. So mao kini ang sugo sa Ginoo. Nga kung imong tan-awon, kini nga sugo makaigsunan, nagahisgot kini kung unsaon nato pagpadayag sa atong gugma
ngadto sa ato nga Dios. Nga kung kita nahigugma ngadto sa ato nga Ginoo, matud pa ni David, malipay ta sa pagbuhat sa iyang kabubuton. O kung kita nahigugma ngadto sa atong Ginoo, sundon nato ang iya nga kabubuton. Ang iyang kabubuton mga kaigsunan, nga dili ta magbaton og laing Dios, no? Siya raman ang naglalang kanato, siya raman ang nagbuhat sa tanan mga kaigsunan. Kinahanglan wa tay lain nga ilhon nga laing Dios mga kaigsunan gawas sa atong Dios nga naa sa langit. O kinahanglan nga dili pud ta magahimo sa pagsimba sa linilok nga larawan nga posible nga ingno nato kini siya nga larawan mao ni ang nagarepresentar sa Dios. Kini siya nga picture, kini siya mao'y nagarepresentar sa Dios, mao nga ato siyang yukbuan. Apan ang balaang kasulatan nagasulti nga dili ta magayukbo sa mga larawan nga mga linilok, bisan pa man ang iyang panagway tua sa taas sa langit mga kaigsunan, o bisan pa man ang iyang dagway naa sa ilalom sa yuta. Moingon ta nga kini nga larawan mao ni ang nawong sa Dios, no? Pero matod pa sa balaang kasulatan, bisan di ay ang iyang dagway tua sa langit, no? Bisag unsa pa na nga dagway makigsunan, iyang dagway sa manulunda, dili kana nato pagayukbuan, gumikan kay ang balaang kasulatan nagasulti kung nahigugma gayud ta sa Ginoo, dili ta magayukbo sa mga larawan. O kung nahigugma pud ta sa Ginoo, dili nato paggamiton ang iyang ngalan sa pasipala. Panagsa sa ato nga mga joke-joke, sa ato nga mga sulti, ginagamit nato ang mga ngalan sa ato nga Ginoo, no? Panagsa ang uban himuon nato nga pagpangwarta, panalanginan lagi ka sa Ginoo, maghatag ka niini o muhalad ka karon, panalanginan ka sa Ginoo. Panagsa mo adto diha saka sa bus mga kaigsunan, ug unya gamiton ang ngalan sa Ginoo para sa ilang personal nga interest. So kinahanglan nga dili nato gamiton ang pangalan sa Ginoo sa pagpasipala ngadto sa mga walay pulos nga butang, ngadto sa mga joke-joke mga kaigsunan, kung dili ang ngalan sa Ginoo kinahanglan nga atong gamiton diha sa pagsimba. Ug ang ikawpat, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Ang pagbantay di ay sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan, nagpakita kini sa atong gugma ngadto sa atong buhi nga Dios, ingon nga pag-ila nga siya'y ato nga maglalalang, siya'y ato nga magbubuhat. So ang ikalima mga kaigsunan, tahuron mo ang imong amahan, ang imong inahan. Ikaunom, dili ka magpatay. Og ikapito, dili ka magpanapaw. Ikawalo, dili ka magpangawat. Ikasyam, dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo. So mao kini ang mga napulo ka mga sugo mga kaigsunan. Og matod pa sa uban, kining mga napulo ka sugo alang sa uban mga kaigsunan, giwala na ni gumikan kay duwa na lang ang sugo. No, naanalay duwa ka sugo. Unsay duwa ka sugo? Paghigugma sa Dios una sa tanan, og ang ikaduha paghigugma ngadto sa imong isig katawo. Kung nagsunod ka, kung nahigugma ka sa Dios og nahigugma ka sa imong isig katawo, imo na daw nga gituman ang mga napulo ka mga sugo o ang tanan nga mga sugo. Apan sultian ko kamo mga kaigsunan, mga kahigalaan, nga gikan sa sinugdanan naalamay duwa ka mga sugo. Mao kana ang paghigugma sa Dios ug paghigugma ngadto sa isig katawo. Apan ang napulo ka sugo mga kaigsunan, nagatudlo kanato kung unsaon nato pagpadayag sa atong paghigugma ngadto sa ato nga Ginoo. Ang napulo ka sugo mga kaigsunan, nagatudlo kanato kung unsaon nato paghigugma ang ato nga isig katawo. Nga kung higugmaon nato ang atong isig katawo, nan kinahanglan makabaton ta sa pagrespeto una sa ato nga mga ginikanan, no? Kung nahigugma ta sa atong isig katawo, nan dili kita magahimo sa pagpatay, dili ta magahimo sa pagpanapaw, dili ta magahimo sa pagpangawat. Mao na ang paghigugma ngadto sa atong isig katawo, ug ingana pod ang paghigugma ngadto sa ato nga Ginoo. Gani si Jesus nagaingon,
Wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundi sa pagtuman niini. Samtang naa pa ang langit ug ang yuta, bisan kudlit walay mawala sa iyang pares, hangtod nga ang tanan matuman. Si Kristo nagpahimangno, mga kaigsunan, nga wala siya mianhi aron bungkagon niya ang kasuguan, aron wadon niya ang mga sugo, kung dili siya mihimo sa pag-anhi, mga kaigsunan, aron sa paghatag kanato og ihemplo kung unsaon nato pagbantay ang mga kasuguan, no? Siya mianhi dili sa pagbungkag apan sa pagtuman. Og iyang gipabarog, iyang gipalig-on ang kasuguan. Samtang naa pa ang langit og ang yuta, wala gyoy mahimo nga malisdan, dili gyud mausab ang kasuguan, bisan ang pinakagjutay nga bahin sa kasuguan, dili kini ilisan. Og tungod niya na, bisag kinsa nga magatudlo nga wala nay kasuguan, dili na kinahanglan sundon ang sugo, nan siya mahimong iwit ngadto sa gingarian sa langit. Og ang balang kasulatan nagasulti, mga kaigsunan, kung nahigugma kamo kanako, inyong tumanon ang ako nga mga sugo. Bot ipasabot, mga kaigsunan, nga kining pagsunod sa Ginoo, ang alagad ngadto sa Ginoo, dili kini usa ka pinugsanay nga buluhaton. Kung dili ang pag-alagad ngadto sa Ginoo, kinahanglan nga kinasingkasing kini nga ato nga pagabuhaton, o kung kinasingkasing ang atong pag-alagad sa Ginoo, nan mahimong magaan ang pagsunod sa kasuguan. Mga kaigsunan, sa ato na nga gitun-an, ang rule sa kasuguan, dili kini aron sa pagmatarong kanimo og kanako, no? Dili ingon nga para nga mahimo ka nga mapasaylo ka sa imong sala, kinahanglan nga sundon nimo ang kasuguan. Dili na maoy rule sa kasuguan. Kung dili ang rule sa kasuguan, mao kini ang pag-ila may tungod sa sala, mga kaigsunan, no? Sin is the transgression of the law, no? Ang sala mao kini ang paglapas sa sugo. Bot ipasabot, mao kini ang imong bantayanan, mga kaigsunan, mao kini ang imong panaminan kung ikaw ba nagalakaw paghihapon sa dalan sa kinabuhi. Mao kana ang imong nga giya, mga kaigsunan, kung ikaw ba naa paghihapon ni ana nga dalan. Kay kung wala na gani, mga kaigsunan, na nakahimo ka na sa pagpakasala, mga kaigsunan, subot ay pasabot ang kasuguan, maoy magatudlo kanimo sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, ug ang paglapas sa kabubuton sa Dios, mao kini ang pagpakasala. So by the law is the knowledge of sin, no? Pinaagi sa sugo, mga kaigsunan, mailhan nato kung unsa ang sala. Bot ipasabot nga ang kasuguan, iyatang ingnon kanunay kung unsay sala, iyatang paibawon nga ikaw nakahimo sa pag-commit sa sala, mga kaigsunan. Sama ni Apostol Pablo, wala siya mahibalo nga kini di ang pagkaibog, usa di ay kini ka sala. Sa diha nga iyang natanaw ang kasuguan, mga kaigsunan, oy, nagaingon dito nga dili ka maibog sa imong isig katawo. Dito pa niya na ilhan, mga kaigsunan, dito pa niya na matikdan, oy, nakasala di ay ko, kay nahimo di ay ko nga naibog sa ako nga isig katawo. So, mga kaigsunan, ang kasuguan, mao kini ang magasulti kanimo, mao kini ang magpaila kanimo kung nakasala ka o wala. Ugon niya, matod pa ni Santiago, mga kaigsunan, ang kasuguan mura kinig samin, no? Mura ni siya samin. Nga pagtanaw nimo sa samin, imong makita kung unsa imong dagway, kung naabay hugaw sa imong nawong. Apan ang samin, mga kaigsunan, dili gyud budot-dot diya sa imo nga ang samin maoy muhinlo sa imo nga nawong. Kung dili ang samin, mga kaigsunan, muhatag lang kanimo, mutudlo lang nimo nga ang imong nawong dunay hugaw o kinahanglan nga muadto ka sa gripo aron nga hinloan ang imong nawong o mangita kag trapo nga makahinlo sa imong nawong. Ing-ana pod ang kasuguan. Pagtan-aw nimo sa sugo, oy, nakita nimo nga nakasala ka. Pagtan-aw nimo sa sugo, nakakita ka, nahibalo ka nga nakasala ka. Apan ang kasuguan, dili na makamatarong nimo nga ang kasuguan imong gamiton para wadon ang imong sala. Apan ang kasuguan,
sultian ka nga ikaw nakasala og nagkinahanglan kag manluluwas aron nga mapasaylo ang imong sala. Mao na nga ang kasuguan makaigsunan, iya kang itudlo balik ngadto sa dalan sa kinabuhi nga mao si Kristo. Ang kasuguan, iya kang tudloan makaigsunan nga mobalik ka kag Kristo kay mao ni mohatod nimo sa kinabuhing dayon. Mao na nga ang kasuguan, diha nimo makita makaigsunan nga nagkinahanglan di ay kagrasya sa Ginoo aron nga mapasaylo ang imo nga sala. Kung walay kasuguan makaigsunan, nan dili nimo mabati nga ikaw nagkinahanglan og grasya sa Ginoo. Kung walay kasuguan, dili nimo mabati nga nagkinahanglan ka og manluluwas, no? Kay wala may magtudlo nimo, oy, nakasala ka, oy, nasipyat ka. Wala may ingana makaigsunan. Apan kay dunay kasuguan, tudluan ka sa kasuguan, nakasala ka, mao nga nagkinahanglan kag manluluwas, mao nga ang kasuguan, itudlo kaniya balik ngadto sa dalan sa kinabuhing dayon nga mao si Kristo, nga maurag yoy makahimo sa paghatag kanimo pagkamatarong, ug maurag yoy makahatag kanimo og kapasayloan ug magadala kanimo ngadto sa kinabuhing dayon. Nan ang kasuguan makaigsunan, dili kini usa ka dautan, gumikan kay kung wala ang sugo, nan malisod nato masabtan kung unsay grasya. Kung walay grasya, nan ang sugo mahimo kini nga legalismo o mahimo kini nga strikto. Apan kay dunay sugo og dunay grasya makaigsunan, makita nato kung unsa ka mahigugmaon ang ato nga Ginoo. Og tungod ni ana sa diha nga ma-eksperyensya nato kining pagpasaylo makaigsunan, nan diha kita makabaton sa paghigugma sa ato nga Ginoo. Og sa diha nga makabaton kita gugma sa ato nga Dios, nan mao kini ang panahon nga makatuman kita sa iya nga sugo. Balik ta sa ikaupat ka sugo makaigsunan, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. Ang Henesis 2 versikulo 1 hangtod 2 nagaingon makaigsunan nga ang Dios naglalang sa kalibutan. Ugon niya sa unom ka adlaw makaigsunan, og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang himo, og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Makaigsunan kung ato nga tanawon, ang Dios naglalang gikan sa unang adlaw ngadto sa ikaunom ka adlaw. Apan sa diha nga miabot siya sa ikaunom ka adlaw, natapos ang tanan niya nga mga buluhaton. Apan matod pa didto makaigsunan, mihimo siya og ikapito ka adlaw. Pwede ra unta nga human sa ikaunom ka adlaw makaigsunan, pag mopahulay ang Dios, mobalik na po siya sa unang adlaw. Pero wala siya nag-ingon makaigsunan nga mopahulay ko sa unang adlaw. Kung dili, naghimo siya og laing adlaw makaigsunan nga gitawag nga ikapito ka adlaw aron mapahulay sa iyang mga buhat. Ug ang iyang himo makaigsunan, gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, iya kining gibalaan ug iya kining gipahulayan. Makaigsunan, niini nga adlaw nga ikapito pinasahi ang gibuhat sa Ginoo. Dili ang pagbuhat sa tawo, dili ang pagbuhat sa langgam, dili ang pagbuhat sa mga kahoy o mga katubigan, kung dili pinasahi ang iyang pagbuhat, mipahulay siya, iya kining gibalaan ug iya kining balaan mga kaigsunan, iya kining panalanginan. So pinasahi kini nga adlaw mga kaigsunan, kay wala lang siya mipahulay, iya pagyong gipanalanginan ug iya pagyod nga gibalaan. Posible nga ang Dios nagpanalangin kanato sa uban nga mga adlaw, no? Posible nga ang Dios nahimo sa pagpahulay sa lain nga mga adlaw. Pero niini nga adlaw mga kaigsunan, tulo ka mga butang ang iyang gibuhat: ang pagpanalangin, ang pagbalaan, ug ang pagpahulay. Ug mao kini nga nakapinasahi sa ikapito mga kaigsunan, nga wala sa naunang adlaw, sa ikaduhang adlaw ug hangtod sa ikaunom, kung dili dinhi lamang sa ikapito gibuhat kini sa Ginoo. So naabay sugo. So sa unom ka adlaw
magbuhat ta, pero sa ikapito, mopahulay ta. O gingon pa diha, ang imong anak nga lalaki, ang imong anak nga babaye. Kaniadto mga kaigsunan, wala kayo gitagaan og pagtagad ang mga babaye. Apan sa diha nga gisulti sa Dios ang ikapito kaadlaw mga kaigsunan, iyang gingon nga ang imong anak nga lalaki, ang imong anak nga babaye, mo pahulay niini nga panahon. Kay gusto sa Dios nga ang iyang pagpanalangin sa adlaw nga ikapito, ang tibuok miyembro sa panimalay makabaton og panalangin sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan. Mao nga iyang gingon, bisan ang imong anak nga lalaki, ang imong anak nga babaye, bisan pa ang imong sulugoon nga babaye, bisan pa ang imong mga kahayupan, bisan pa ang imong dumuluong, kinahanglan mga kaigsunan nga sila usab makahimo sa pagbantay sa ikapito, nga sila usab makahimo sa pagtagamtam sa panalangin sa adlaw nga igpapahulay. So sa unom kaadlaw gisugo kita sa pagbuhat, apan sa ikapito gisugo kita sa pagpahulay. Karon mga kaigsunan, ang Marcos 2:27 nagaingon, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tawo, dili ang tawo alang sa adlaw nga igpapahulay. Muna mga kaigsunan, dili kini vice versa nga ako gibuhat ko para sa adlaw igpapahulay, dili makaigsunan. Kung dili gingon dinhi, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat para sa benepisyo kini sa tawo. Para mahimo kining panalangin ngadto sa tawo. Og dili ang tawo gibuhat para sa pagkabalaan sa adlaw igpapahulay. Dili makaigsunan. Kung dili ang Ginoo nagbuhat og adlaw igpapahulay aron nga mahimo kining panalangin, mahimo nga benepisyo ngadto sa tawo. Nganong nasulti kini sa Dios mga kaigsunan? Gumikan kay kaniadto ang mga Parisiyo ug Eskriba, lahi ang ilang pagbantay sa adlaw igpapahulay. Strikto kaayo ang ilang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kay nganuman, once nga ang usa ka tawo magbalatian sa adlaw nga igpapahulay, alang sa mga Parisiyo ug mga Eskriba, kung imo na siyang tambalan sa adlaw igpapahulay, nan nakasala na ka sa sugo sa ikaupat nga sugo. Apan gibadlong sila ni Kristo mga kaigsunan, pinaagi sa pagsulti nga ang adlaw igpapahulay gibuhat kini para sa tawo, ug dili ang adlaw igpapahulay ang tawo para sa adlaw igpapahulay. Bot ipasabot nga kung dunay mga nagbalatian ni anak nga panahon ug kinahanglan nga sa adlaw nga igpapahulay, kung kinahanglan sila dadon ngadto sa balay nga tambalanan, ngadto sa ospital, nan ato kanang buhaton. Sama ni Kristo mga kaigsunan, nga sulod sa adlaw igpapahulay, siya usab nag-ayo sa mga balatian. Kay nganuman, ang adlaw igpapahulay gibuhat kini para sa imo ug kanako, para sa panalangin nimo mga kaigsunan ug para sa ato nga benepisyo. Ug matod pa dinha mga kaigsunan, gibuhat kini sa tawo, no? Wala kana gibuhat mga kaigsunan alang lamang sa mga Hudiyo, no? Alang lamang sa mga Parisiyo ug mga Eskriba, alang lamang sa mga Samaritanhon, kung dili mga kaigsunan, alang kini sa tibuok nga mga katawhan. Gani mga kaigsunan, ang orihinal nga pagpadayag sa Ginoo diha sa Sinai mga kaigsunan, iya pang gingon, bisan pa sa imong dumuluong, no? Kung dili kana Hudiyo o hintil kana, kinahanglan siya mopahulay sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan. Buot ipasabot nga ang orihinal nga pagdisenyo sa adlaw igpapahulay, dili kini nabilong sa usa lamang karasa, kung dili alang yun kini sa kinatibuk-an mga kaigsunan, alang sa tibuok ng mga tawo. So, unsay timailhan sa katawan sa Dios? Ezekiel 20:12, gihatag usab kanila ang akong adlaw igpapahulay aron mahimong usa ka timaan. Ang manok mga kaigsunan, kung imo nang manok, imong timan-an nga imo nang manok. Pero ang manok mga kaigsunan, dili na makaila nga ikaw maoy iya nga tag-iya, iya nga maglalalang.
Apan dunay mananap mga kaigsunan nga kini siya nakaila siya nga kini mao iyang agalon, no? Kining karnero mga kaigsunan, once nga nasuod na siya sa iyang agalon, kabalo siya kung unsay tingog sa iyang agalon. Mao na nga kung isagol sila sa uban nga mga karnero mga kaigsunan, bisag usa lang kakulungan, unya duha ka magbalantay, once nga magbulag ang duha ka magbalantay, ang ilang karnero dili ni masaag mga kaigsunan, didto gyud ni moadto sa ilaha nga kung asa nila tawgon. Ingana ang relasyon sa adlawng igpapahulay ngadto sa tawo ug ngadto sa Ginoo. Ang adlawng igpapahulay imong gipaila nga ikaw giila nimo ang Dios nga maoy imong maglalalang. Og ang Dios usab nakaila usab kanimo nga iya kang katawhan pinaagi sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. So sa ato nga pagsimba karon, ang Dios nakaila gayud sa atoa nga iya kitang katawhan. Og sa ato nga pagsimba, ang Dios usab atong giila nga siya ang ato nga maglalalang. So ang Dios nagaingon sila mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo, no? So pasabot mga kaigsunan na ay ginatawag nga relationship mga kaigsunan niini nga kini nga bersikulo nga ang nagapataliwala niini, no, sa pagka maglalalang og sa imo nga mga linalang mga kaigsunan mao gayud ang adlaw nga igpapahulay. Lucas 4:16, og si Jesus miabot sa Nazaret, then didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinagoga sa adlawng igpapahulay ug siya mitindog aron sa pagbasa. Mga kaigsunan, kanang pulong nga nabatasan, no? Wala kana nahitabo sa usa lamang ka kining usa ka panahon, no? Wala kana nahitabo sa tulo lamang ka bises mga kaigsunan, kung dili ang pulong nga nabatasan imo nang na-practice mga kaigsunan, na himo na nga nakhimong kabahin sa imo nga kinabuhi, nga imo gyud nang ginabuhat matag karon og unya. Ug batod pa dinhi nabatasan ni Ginoong Hesus. Iya nang kinaiya mga kaigsunan ang pag-adto sa simbahan o sa sinagoga sa adlawng igpapahulay. Ug matod pa dito og mitindog siya aron sa pagbasa. Usa sa pagsimba mga kaigsunan, no? Kultura sa pagsimba sa mga Hudiyo, mao kanunay ang pagbasa sa balaang kasulatan. No, mao na mga kaigsunan nga ang pagsimba sa adlaw nga igpapahulay naglangkob usab kini og Bible study. Pagtuon sa pulong sa Ginoo. No, so sa ato nga matag pagsimba mga kaigsunan, dili gayud mawala ang pagtuki sa balaang kasulatan. So karon balik ta sa adlaw nga ikapito, no? Unsa man gyud ang adlaw nga igpapahulay. Sa ato nga gisulti sa ato nga lecturer sa miagi mga kaigsunan nga ang adlaw nga pagpangandam nagsundanay ang adlaw nga pagpangandam ug ang adlaw nga igpapahulay, ug human sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan mosunod na dayon ang nahaunang adlaw sa semana, no? So atong balikan mga kaigsunan kung unsa gyud nga adlaw ang adlaw nga igpapahulay. Ang kalendaryo atong basihan, ang adlaw nga ikapito, kung basahon ni kung imong ihapon mga kaigsunan, ang adlaw nga ikapito mao ang Sabado. Pero ang kalendaryo mga kaigsunan, posible kana nga mausab, no? Gani sa atong cellphone, makabuot na ta kung unsay unang adlaw nato sa semana, no? So, pero ang balang kasulatan, dili gayud kini mahimo nga mausab mga kaigsunan. Gani gingon dinhi og sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay. Natapos na ang adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan. Og sa pagbanag-banag pa sa naunang adlaw sa semana, si Maria ug ang usang Maria ming-adto sa lubnganan. Mao kini ang ginahimo sa ato mga kaigalaan panahon sa Semana Santa. Gani next week Semana Santa na pod mga kaigsunan. Og unya pagka Domingo mga kaigsunan, mao kana ang ginatawag nila nga Easter Sunday. Ang ilang kinabuhat nga kinahanglan magsugat ana nga adlaw kay nabanhaw si
Ginoong Hesus. So matod pa din himang kaigsunan sa pag-adto ni Maria ug laing Maria ngadto sa lubnganan, no? Pag hilabay na, humana ang adlaw nga igpapaulay, si Maria ni adto sa lubnganan. Og sa naunang adlaw sa semana, ang pag-adto ni Maria sa lubnganan, unang adlaw sa semana. Og karon mga kaigsunan sa panahon sa Semana Santa, ang Easter Sunday kanang pagsugat mga kaigsunan, adlaw nga Domingo kay si Kristo nabanhaw sa adlaw nga Domingo. So, atong basahon sa Mayong Balita o sa Duay version makaigsunan. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw nga Domingo, si Maria Magdalena ug laing Maria nangadto sa pagtan-aw sa lubnganan. So humana ang adlaw nga igpapahulay makaigsunan. Unya sa sayo sa adlaw nga Domingo, si Maria ug laing Maria nangadto sa lubnganan. Makaigsunan, unsa man ang adlaw sa dili pa ang adlaw nga Domingo? Sabado, no? So kung ang Sabado makaigsunan, matod pa didto, ang Sabado mao kini ang ang Domingo mao kini ang nahaunang adlaw sa semana. So kung magsugod tag ihap makaigsunan, sa naunang adlaw sa semana, diha sa Domingo, unsa man ang ikapito ka adlaw. Mao ang Sabado. Gani makaigsunan, ang Sabado dili kayo nato mabasa diha sa Cebuan o sa unsa nga version, diha lang sa Duay version o diha sa kining dunay mga Spanish version makaigsunan, gumikan kay ang nadala kanato dinhi makaigsunan mao man ang si Magellan makaigsunan, no? Gani kung ato nga tan-awon diha pa sa balang kasulatan, ang ato nga mga adlaw duna lamang ginatawag makaigsunan unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw. Og ang ikapito ka adlaw makaigsunan ginganlan kini sa Ginoo og adlaw nga igpapahulay, no? Adlaw nga igpapahulay makaigsunan. So wala pay gitawag diha nga Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes makaigsunan. Wala pa, ang gibutan lang diha unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw. Ug unya ang adlaw nga ika-unom makaigsunan gitawag kining adlaw nga pagpangandam, no? Sunod dayon human sa adlaw nga pagpangandam, mosunod dayon ang adlaw nga ikapito nga gitawag na usab nga adlaw igpapahulay. So karon makaigsunan, sa diha na nga naana ang ato nga mga pagano, naana ang mga pagano, ila usab nga ginganlan ang mga adlaw diha sa ila nga mga Dios-Dios. So una ilang gitawag ang ila nga ang unang adlaw mga kigsunan ila kining ginganlan sa ilang Dios nga adlaw, mao nang ginatawag nga Sunday, no? So ikaduhang adlaw mao na nga ilang ginganlan sa ilang adlaw nga Wednesday, no? Hantod nga ang ikapito ka adlaw ilang gitawag nga Saturnos, no? Kronos. So, Saturnos, Kronos makaigsunan, ginganlan nila sa nga kining adlaw, adlaw ni sa ilaha nga Dios nga Saturn, no? Pag-abot na pod dinhi sa Latin makaigsunan, gi-translate na pod kining Greek nga adlaw makaigsunan, gi-translate na pod ngadto sa kining Latin. Mo na nga anay Jes Soles, Jes Mondes, ano? Ginganlan na diha makaigsunan hangtod sa Sabado. Hangtod nga pag-abot na pod dinhi sa Spanish makaigsunan, ginganlan na pod kana nga kining ang ilang nga gi-translate na pod kana sa Spanish hangtod nga gi-translate na pod ngadto sa English nga mo na nga naay Sunday, Monday, Tuesday hangtod nga Saturday. Apan sa Biblia makaigsunan, diha sa balang kasulatan, unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw lang ang mga pangalan. Pag-abot sa ikapito, ginganlan na pod ni gitagaan og title sa Ginoo nga adlaw nga igpapahulay. Mga kaigsunan, kung imong tan-awon, ang adlaw nga igpapahulay mao ang ikapito, mao lamang ang adlaw nga Sabado. So matod pa nila mga kaigsunan sa pagkabanhaw ni Kristo. Human sa pagkabanhaw ni Kristo, giusab ang pagbantay sa Sabado ngadto sa pagbantay sa
Domingo. Apan ato nga tan-awon mga kaigsunan kung giusab bagyod ni Kristo, no? Giusab bagyod sa balang kasulatan. Gani gingon dinhi kay sa usa ka dapit siya nagasulti may tungod sa ikapito ka adlaw. Sa ingon niini nga paagi, og sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanan nga mga buhat. Kadusa mipahulay ang Dios sa ikapito ka adlaw. Og dili sa unang adlaw, no? Gingon diha sa ikapito mipahulay ang Dios sa tanan niya nga mga buhat. Busa ang sugo gingon dinhi, busa nagpabilin pa diay ang usa ka kapahulayan, no? Nga gitagana sa Dios alang sa iyang mga katawhan, alang sa iya nga mga katawhan. No, so kung ikaw mibati nga ikaw katawhan sa Dios, nan nagpabilin pa kini nga adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan. Kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios, muundang man usab sa iyang pagpamuhat. So kung mubantay ta sa adlaw nga igpapahulay sa Ginoo, muundang pud ta sa ato nga pagbuhat, susama nga ang Dios miundang sa iya nga pagbuhat. Busa kinahanglan pang limbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron nga walay usa ka nato nga mamatay tungod sa samang pagkamasupilon. Mga kaigsunan, ang Dios mipahulay lamang sa adlaw nga ikapito. Kung buta nga musunod ngadto sa ato nga Dios, mo pahulay usab ta sa adlaw nga iyang gipahulayan. Og kay ang Dios mipahulay man sa ikapito, nan mo pahulay usab kita sa ikapito mga kaigsunan nga mao ang adlaw nga Sabado. Atong tanawon kung giusab ba kini sa mga apostoles mga kaigsunan. Sa wala na si Kristo, tanawon nato kay matod pa sa uban, pagkabanhaw ni Kristo, nausab na ang adlaw nga igsisimba. Dili na ikapito kung dili unang adlaw na sa simana, kay nganuman sa diha nga nabanhaw si Kristo pag adto ni Maria dito sa lubnganan, miyukbo miluhod si Maria sa pagsimba sa Ginoo, no? So mao na nga ibalhin na dito sa Domingo. Pero atong tanawon mga kaigsunan, kung nagpadayon ba tong pagbantay sa Domingo nga si Maria miyukbo ni unsa ni nagluhod mga kaigsunan, ang pag-adto ni Maria sa lubnganan dili kato igsisimba mga kaigsunan, no? Dili ang tumong ni Maria nga pag-adto ngadto sa lubnganan para musimba, kung dili ang pag-adto ni Maria sa lubnganan aron sa pagtan-aw sa patayng lawas ni Ginoong Hesus. Apan kay iyang nakita na matikdan niya nga nabanhaw si Ginoong Hesus, unya nakita niya si Ginoong Hesus dito miluhod dayon si Maria mga kaigsunan. Mga kaigsunan, sa tanang adlaw makahimo kita sa pagsimba ngadto sa atong Ginoo. Mao na nga ang Seventh-day Adventist Church kanunay matag adlaw nagahimo sa pag-worship, no? Worship sa buntag, worship sa gabi. Ikapito at sa tanang adlaw makaigsunan nagahimo kini sa pag-worship, no? Apan sa adlaw nga ikapito, pinasahi kini nga adlaw makaigsunan nga dili lang worship ang ilang gibuhat dito, kung dili ilang gitalikdan ang ilang mga buhat mianhi ngadto sa simbahan aron sa pagsimba. Atong tanawon makaigsunan kung unsa pod gibuhat sa mga apostoles. Kung ila bang gibantayan ang unang adlaw o ang ikapito ka adlaw. Apan sila mingbaktas gikan sa Perge, mao na ni ang early church makaigsunan o ginatawag nga early Christian church. Misugod na ang mga Kristohano ni ini nga panahon, gumikan sa pagpanglutos dito sa Jerusalem mga kaigsunan, nisugod sila kay ang mga Parisiyo ug mga eskriba dili mudawat kang Kristo ingon nga Dios mga kaigsunan, mao nga ilang gipanglutos ang mga katawan ug nagkatag-katag sila dito sa Asia Minor ug unya ang mga Kristohanon mi katag dito sa Asia Minor mga kaigsunan ug matod pa dinhi sa unang iglesia sa mga Kristohanon, no? Apan sila mingbaktas gikan sa Perge, mingabot ngadto sa Antioquia. Mao kini ang una nga syudad mga kaigsunan diin sila nakabaton og simbahan sa mga Kristohanon. Sa kayutaan sa Pisidia og sa pagkaadlaw nga igpapaulay, sila misulod sa sinagoga og naglingkod. Ang mga naunang Kristohanon mga kaigsunan, ang ilang adlaw nga igsisimba, dili unang adlaw, dili Domingo.
kung dili adlaw nga ikapito mga kaigsunan. Matod pa dinhi, og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, ang mga tawo minghangyo kanila nga kining mga butang nga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod adlaw igpapahulay. Sa diha nga nagawas na sila ni Pablo ug ni Bernabe, human na sa ilang pagsimba. Nihangyo ang mga katawan nga unta sunod na pod adlaw igpapahulay, mubalik na pod mo og suginlan na pod mininyo sa susama nga pulong sa Ginoo. Bot ipasabot nga ang sayo nga mga Kristohanon mga kaigsunan, nagabantay sila og sinimana nga pagbantay sa adlaw igpapahulay. So atong tanawon mga kaigsunan kung mibalik ba si Pablo og si Bernabe. Versikulo 44. Og sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay, hapit ang tanan nga nanagpuyo sa syudad nga nagakatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios, no? Sunod adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan. Sunod Sabado, hapit dagyod nga ang tanan nga nagapuyo ni adto nga syudad sa Pisidia dito sa Antioquia mga kaigsunan, halos ang tanan nga mga tawo nagtigom dito para sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Gani bersikulo 48. Bisan pa ang mga hintil mga kaigsunan, atong makita nga sila nangalipay og ilang gidayig ang pulong sa Dios og silang tanan na nagpanoo nga alang sa gitagana daan sa kinabuhing dayon. Sa diha nga kita magatuo ug magaalagad sa Ginoo mga kaigsunan, gi-reserve na ang ato nga mga kinabuhi diha sa kinabuhing dayon. Gitagana na tadaan diha sa kinabuhing dayon. Gani sa langit ba mausab ba ang pagbantay sa adlaw igpapahulay? No, basig usbon ang pagbantay didto mga kaigsunan. Isaiah 66, 22, 23. Og bisan pa sa bag-ong langit og bag-ong yuta, ang tanan nga mga katawhan nga magasimba sila sa Dios sa adlaw igpapahulay. Bisan pa didto sa langit mga kaigsunan, bisan pa unya sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili pagailisan ang pagsimba sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan. No, dili pagailisan ang pagsimba ngadto sa Ginoo. Kinsa di ay ang nag-usab sa adlaw igpapahulay. Kung dili si Kristo, kung dili ang mga apostoles ang nag-usab sa adlaw igpapahulay mga kaigsunan, kinsa man ang nag-usab sa adlaw nga igpapahulay, no? Matod pa diha mga kaigsunan ang kadagkuan sa iglesia, no? Makita nato ganiya nga sayo sa mga Kristohanon mga kaigsunan, sayo sa diha sa sayo nga iglesia sa mga Kristohanon, nagabantay pa sila sa adlaw nga igpapahulay. Apan nganong nausab man, nganong duna may kausaban, no? Gani ang Ezekiel 22:26, ang mga kaparian nagalapas akong kasuguan o gipasipalahan ang mga balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan taliwala sa mga balaan og dili balaan. Sila wala magatudlo sa kalainan taliwala sa mahinlo og mga mahugaw. O gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong mga adlaw nga igpapahulay og ako ilang gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Mga kaigsunan, duna nay mga paglapas sa adlaw nga igpapahulay kaniadto pa, no? Gani matod pa dinhi ang mga kadagkuan sa iglesia mga kaigsunan, wala sila magbutang sa mga balaan, sa kalainan sa balaan og dili banalaan. Gitaptapan ang ilang mga mata mga kaigsunan og unya ilang gipasipalahan ang adlaw igpapahulay og ilang gipasipalahan ang Dios. Og kung ato nga tan-awon mga kaigsunan sa history, kung kinsa gayod ang nag-usab sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsunan, makita nato sa history diha sa libro sa Convert Catechism mga kaigsunan of Catholic Doctrine. Dunay a question and answer, no? Murabag sa Kriska mga kaigsunan nga dunay pangutana, dunay tubag ang kini nga libro. Og unya matod pa dinha mga kaigsunan sa pangutana, unsa mang adlaw ang igpapahulay, no? Ang tubag mga kaigsunan diha sa Converts Catechism, Sabado ang adlaw nga igpapahulay, no? Ilang gitubag mga kaigsunan unsa man gyud ang adlaw nga igpapahulay sa Biblia?
Sabado ang adlaw nga igpapahulay sa Biblia. Nganong nagbantay man kita sa Domingo imbes sa Sabado. Og matod pa dinhi, tungod kay ang Katoliko nga iglesia nagabalhin sa pagkabalaan sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo. Di ay bang kaigsunan, ilang gidawat nga tungod sa ilang nga otoridad, no, matod pa nila nga kami dunay kagahom nga among ibalhin ang pagkabalaan sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa adlaw nga Domingo, no? Og matod pa mga kaigsunan sa Faith of Our Fathers, matod pa ni Cardinal Gibbons, mahimong basahon nimo ang Biblia gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag, apan dili ikaw makakaplag bisan usa lang kalinya nga nagpamatuod sa pagbalaan sa adlaw nga Domingo. Mga kaigsunan, gibutang kini sa history mga kaigsunan o diha gani sa libro sa Faith of Our Fathers, page 89, nga giingon ni Cardinal Gibbons mga kaigsunan, dili ka makakaplag diha sa balang kasulatan nga nagasugo kanato sa pagbalaan sa adlaw nga Domingo. Kung dili, iya lamang kana nga pagtulud-an nga sa diin gibalhin sa ato nga mga kadagkuan sa simbahan nga Katoliko mga kaigsunan ang pagkabalaan sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa adlaw nga Domingo. Ang Biblia nagduso sa reliyoso nga pagbantay sa adlaw nga Sabado. Ang adlaw nga kita Katoliko wala magabalaan. So mga kaigsunan, kung imong tanawon diha sa dagko nga mga library, no? Labi na dinhi sa sinulat ni Cardinal Gibbons sa Faith of Our Fathers, giingon mga kaigsunan nga kini sila wala magahimo sa pagbantay sa kasuguan tungod kay duna sila nagbati sila nga pwede nila usbon ang adlaw nga balaan ngadto sa adlaw nga Domingo. Apan si Pedro ug ang mga apostolos mitubag nga nag-ingon, kinahanglan maoy among tumanon ang Dios inay mga tawhanong kagamhanan. Sa diha di ay mga kaigsunan nga kung ang ato nga mga kadagkuan muhimo na gani og supak sa gisulti sa balang kasulatan, kinahanglan nga sa susama ni Pedro mga kaigsunan, kinahanglan ato nga tumanon ang ato nga sundon ang Dios kaysa mga tawhanon nga mga pamalaod nga dunay kasupak sa balaang kasulatan. Gani ang Ezekiel 36:27, og igabutang ko ang akong espiritu sulod ninyo, og tan-awon ko nga kamo makasunod sa akong mga kabalauran, og magabantay sa tanan nga mga sugo nga akong igahatag kaninyo. Sa diha di ay mga kaigsunan nga kita magadawat kang Kristo isip atong personal nga manluwas. Siya magahatag kanato sa gahom sa balang espiritu nga sa diin makahimo kita sa pagsunod sa iyang mga kabaluuran. Diya matingala ta mga kaigsunan nga nganong kaniadto malinapason pa man ko, kaniadto lisod pa man kaayo nako sundon ang pagbantay sa adlawng igpapahulay, apan sa diha nga kita nagtugyan sa atong kinabuhi nga anak ang Kristo, siya magahatag kanato sa gahom nga sa diin kita makasunod kaniya sa adlaw nga igpapahulay. Kita nag-ingon nga atong bantayan ang usa ka adlaw sa semana ingon nga adlaw nga pagsimba, o kita nakasabot nga unang adlaw sa semana kini tungod kay maoy bakante alang sa kadaghanan butang nga hiusahan sa tanan. Sa ila di ay nga pag-declare mga kaigsunan, ilang nasabtan nga ang adlang igpapahulay sa sumala sa Biblia mao ang Sabado. Apan gumikan kay mas bakante sila sa adlaw nga Domingo, mao nga ilang gibalhin ang pagsimba sa adlaw nga igpapahulay diha sa adlaw nga Domingo. Karon mga kaigsunan, asa man kita nagasunod sa ato nga pag-alagad, no? Kita nagasunod sa duha lamang ka mga dalan mga kaigsunan. Unsa man ang dalan nga imo nga ginalaktan, no? Kining mga tawhana matud pa nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, no? Nagatawag sila, nagasangpit sila sa Ginoo, nagaampo sila sa Ginoo, nag-alagad sila sa Ginoo. Ingon diha, nagpasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Bot ipasabot, nagapangalagad gyapon mga kaigsunan. Pero tanawa, apan kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang sa tawo.
Mga kaigsunan, ato nga basihan ang ato nga pagpangalagad karon. Asa man ta gasunod sa tradisyon, sa butang nga gisugo lamang sa tawo, o diha sa Biblia mga kaigsunan nga sa diin mao kini ang gimando sa Ginoo. Sa diha nga kita magalakaw sa dalan mga kaigsunan, ato gayud siguroon nga kini nabasi sa karaan nga dalan mga kaigsunan nga mao'y gisulti sa balaang kasulatan nga kanunay nagatudlo ngadto kang Kristo o kana nga dalan mga kaigsunan mao ang magahatod kanato sa dalan sa kinabuhing dayon. So mga kaigsunan, nagingon dinhi kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang ako nga mga sugo. Sa pagbalik kana sa ato nga Ginoo mga kaigsunan, mao kini ang iya nga tawag alang sa iya nga mga katawhan. Sa diha nga siya magabalik na magaingon siya, ani-ani ini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan, sa pagbantay sa sugo sa Dios o sa tinuuhan ni Jesus. Mga kaigsunan, sa diha nga siya magabalik, iyang pagatawgon ang iyang mga katawhan. Katong mga katawhan nga nagbantay sa iyang sugo o nagsunod sa tinuuhan ni Jesus. Kung unsa ang tinuuhan ni Jesus, kung unsa ang adlaw nga ginasimba ni Ginoong Hesus, unsa nga adlaw si Jesus misulod sa sinagoga, mao kini ang adlaw din iyang mga katawhan nagahimo usab sa pagsunod ngadto kaniya. Mga kaigsunan, kinahanglan nga atong siguroon kay ang dalan ngadto sa kinabuhing dayon usa kani kadalan nga masigpit mga kaigsunan. Dili di ay basihan sa dalan mga kaigsunan nga atong pagasundon. Kini nga dalan kay daghan ang nagsubay niini. Kini nga dalan kay daghan ang nagahimo sa pagsimba niini. Dili kana mao'y basihan mga kaigsunan. Apan ang basihan sa dalan nga atong pagasundon kinahanglan nabasi kini sa balaang kasulatan. Kinahanglan mao kini ang gisugo sa Ginoo, kinahanglan mao kini ang gisunod usab sa ato nga Ginoo. Kung unsay tinuuhan ni Jesus, kinahanglan mausab kana ang ato nga himuon nga tinuuhan kay mao kana ang dalan nga magahatod kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Ang Dios magapanlangin kanato tanan.